May buntag mga kaigsunan. Sa makausapa, salamatan ato kanunay ang Ginoong Dios, siya tilubdan sa tanan sa atong kinabuhi. Nga di nagapadayon kita nining atong pagtuon, mensahe alang sa atong may pagkinabuhi ni kalibutan na. Nga di wala ta masayon sa oras ug takna sa atong kinabuhi. Otherwise nga andam kita. Nga pinagi ni mensahe sa kasulatan, naghatag ka nato og giya sa pagtuon pinagi sa kinabuhi sa ato mahal nga kaguho na Diyos nga mahal ba ni Ginoong Kristo Jesus. Nga din pinagi nini mandam kita magsunan. Sa di pa kumato sa unahang magsunan, sumala sa atong nandan atong ngayon ang Balang Espiritu Santo nga din tagatao kaalam sa pagsabot nining mensahe sa balang pulo. Pagampo ta mga kaigsunan. Labing kamahanan na mga Diyos amahan na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan. Ginoong Diyos, tabangi kami Ginoo sa kanunay. Nin magatuon na sab kami sa balang nga pulo pinag sa mensahe alam sa among may pagkinabuhi. Tagi ko kaalam Ginoo. Ginampo sab na ko Lord ang ako mga viewers, subscriber. Hatagi sila kasibot kadasig sa pagpatalinghaw nining mensahe alang sa mayong pagkinubuhi. Tabangi sa ko Lord at tagi ko kaalam sa pagsaysay. Panalangin ako mga viewers, akong subscriber, naman sila mga suluran, problema silang kinabuhi, physical, spiritual, material, uwan pa. Ginoo, hatagi kasulbaran ng tanan. Kaya ikaw man ang tinubdan sa tanan, Ginoo. Ning kabuntagon, dahil lagon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Aksyonan atong tun-an kung unsa gyud ang pagkinabuhi ni Ginoong Jesus dinhi sa kalibutan, kung asa siya sa gikan o diin sa pagbuhat sa kalibutan, aron dili kita maga-confuse sa atong kaugalingon nga diin si Ginoong Jesus naana ba di ay sa pagbuhat sa kalibutan uban na di ay sa Dios Amahan. Atong tun-an ni aksyonan pinaagi sa balang kasulatan aron atong masabtan unsa si Ginoong Hesus sa iyang pagkinabuhi. Atong tun-an mga aksyonan sa sinulat sa Proverbio. Sinulat ni Haring Solomon sa Proverbio chapter 8 mga aksyonan, chapter 8 verse 27. Tirinegon. Sa diha nga gitukod niya ang kalangitan, didto nako moningon si Ginoong Hesus. Sa paghimutang niya sa usa ka lingin ibabaw sa nawong sa kiladman. Sa pagbuhat, mga aksyonan di sa kalibutan, dito na di ay si Ginoong Hesus, uban na sa Diyos Ama. Atong basahon sa mga aksyonan diri sa Genesis chapter 1, verse 26. Unsay miingon sa Diyos Amahan. O miingon ang Diyos, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Sa ato pa mga aksyonan, it's meant to say that dili lamang nagidusara ang Diyos Amahan, kundi dili doon na siya kauban. Kaya mingon siya, buhato na to ang tao sama sa atong dagway. Tataw og laro mga kaigsunan sa pagbuhat sa kalibutan, diha na di ay si Ginoong Hesus. Diri atong basahon mga kaigsunan sa Proverbs chapter 8 verse 25 atong sudan. Sa wala pa mahimutang ang mga bukid, sa wala pa ang kabungturan akon himugso na. Samtang wala pa niya mabuhat ang yuta niyang kapatagan ni sinugdan sa abog sa kalibutan. Dirita mga kisuran sa 28 ato ilataw. Sa diha ang gihimo niya maligon ang kalangitan o kitasan, sa diha nga ang mga tuburan sa kiladman nahimong mabasko. 28 at 29 mangsunan. Sa diha nga gihatag niya sa dagat ang iyang utlanan nga mga tubig dili maglapas sa iyang sugo. Ug sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukaran sa yuta. 30. Unya ako didto tupad kaniya. Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus naa tupad sa Dios Amahan mga kaigsunan sa pagbuhat sa kalibutan. Tataw klaro magsunan sa balang kasulatan sulat sa Proverbs chapter 8 verse 30 diningon, unya ako didto tupad kaniya. Ingon sa kabatid nga magbubuhat. Mga kaigsutan, sa wala pa mahimugso si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, na pagkatao si Ginoong Hesus sa kalibutan,
uban siya sa pagbuhat sa kalibutan. Ato ipadayon mga aksyonan. Diri nag-ingon mga aksyonan sa Juan chapter 8 verse 58. Diri aksyonan. Jesus mingon kanila, sapagkat tinuod sa pagkinood, mag-ingon po kanyo, nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. Mauna ako. Mingon si Jesus, mauna ako. Wala pa matukod ang kalibutan, mabuhat ang kalibutan. Biha na siya mga kaigsunan. Mauna ko. Busad, suko ang mga paresyo. Muban mga Hudyo. Gibato siya mga kaigsunan. Wala lang sila magsabot. Kung unsa si Jesus, lalang siya sa Espiritu, nga di pagkatao siya ni Maria mga kaigsunan. Kani si Jose, nagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay mapdos lagi siya. Apan, pwedagi sa damgo sa manulunda, mingon, ayaw kagol, ayaw kabalaka, ayaw kadok. Kanang gisabak ni Maria, lalang sa Espiritu Santo. Muni mga kaigsunan, lalang sa Espiritu Santo, si Ginoong Hesus gipakatao din sa kalibutan. Dili nag-ingon magsunan sa Juan chapter 17 verse 5. Mingon si Ginoong Hesus, ug karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gikuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Diha na di ay si Ginoong Hesus mga kaigsunan sa pagbuhat sa kalibutan. Tataw klaro ang ebidensya magsunan sa pagbuhat sa kalibutan uban na sa Ginoong Hesus mga kaigsunan. Tataw klaro magsunan. Di mga kaigsunan, hinunua giawasa ni ang iyang siyang kagalingon diya sa iyang pagsakop sa kinaiya sa ulipon, diya sa iyang pagkaisama sa mga tao ug sa nakita siya diya sa dagway nga tawhanon siya nagpaubos iyang kagalingon ug mahimong masugtanon hangtod sa kamatayon o bisan pa sa kamatayon diya sa cross. Mga kaigsunan, gihawas ni Ginoong Hesus ang iyang pagka-Diyos. Nakisama siya sa ato sa tawhanon. Ibati siya paghilak, ibati siya kagool mga kaigsunan. Inini ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ang iyang papel mga kaigsunan dinhi sa kalibutan. Tungod og alang sa atong kaluwasan mga kaigsunan, diha sa John 3 verse 16 nagaingon mga kaigsunan. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him cannot be perish, but have an everlasting life. Busa, tungkol sa gugma sa Ginoo, mga kaigsunan, sa kanatong tanan mga katawhan, sa unang panahon, iyang gisacrifice ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesus mga kaigsunan, aron pagluwas lang kanato kaigsunan. Agi prueba mga kaigsunan, sa panahon na sa paghukom ning kalibutan na mga kaigsunan, kinsa maghukom mga kaigsunan, dili lamang ang Dios amahan, kundi uban usab si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Ato masaan diri magsunan sa 2 Timoteo chapter 4 verse 1 nagingon. Sa tubangan sa Dios ug ni Kristo, ha? Sa tubangan sa Dios ug ni Kristo. Jesus mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay ug pinagi siyang pinadaya sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian. Ako magatugon kanyo niini mga kaigsunan. Paghukom sa kalibutan magsunan, uban diya si Ginoong Hesus sa iyang Diyos, sa amahan magsunan, sa Diyos amahan, sa paghukom sa kalibutan. Mao ni ang papel ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan magsunan, aron pagsalbar kanato tanan mga kaigsunan. Kay nganuman sa paghukman ang kalibutan, unya ang mga katawhan pagalainon matahan ug daotan paghukman mga kaigsunan. So malas sa sulat ang paghukom ning kalibutan na uban si Ginoong Hesus. Uban sa Diyos Ama. Ining kamuntagon sunan, daghang salamat sa iyong pagtalingog sa atong mga minsay sa bubo, mga minsay sa balang na pulong. Inaudon ta ang Diyos magpanalangin kanong tanan. God bless kaniyong tanan. May buntag.